Bino may gabi magkisunod live sa programa Timbangan sa Katurungan. Kumusta og maayong pagtanaw hilagam sa itong tulumanon? Alang sabsado na mga pangutana i-chat lang katagaan ta nagpagdagat tubagon ta so inyo mga nalibgan mga pangutana labi na sa pagduog sa mga doktrina. O atong paningkamutan nga sa inyo sa mga kalibog diha uban sa mga pagtuon nining gabion na karon ato na mapahayagan mga matagaan ta igsuon og mga pagtagad aron masulbad usab igsuon ang problema sa ato nga pagtuo. Labi na sa mga doktrina na atong gituman sa atong mga matag iglesia, mga kaigsuonan. So, mayong pagtanaw diha sa tanang naminaw, nagtanaw karon sa lain nga mga lugar diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Diha po sa gawas sa nasod maayong gabi ida or may buntag na ito diha ni Mr. and Mrs. Dioscoro Bago, ang ato usab nga partner sa pagsabwag sa maayong diri sa Pilipinas. Maayong buntag diha ni Mr. and Mrs. Dioscoro Bago. Saban po diha nga mga katawan sa gawas sa nasod, maayong buntag, may hapon, may gabi, may udto, may kadlawon o may usang tungang gabi. Diha may gala sa gawas sa nasod, labi na sa mga Adventista diha maayong pagtanaw, may pagkaminaw. Ato lang binaot nga naa mo sa maayong panglawas o ato sang ihangyo nga atong live ato lang i-share samtang kita magapadayon sa pagtuon aron sabdaghan ang masayod igsuon sa mensahe labos tanan sa kamatuoran. So karon gabi una mga igsuon manubag tag mga isyu, mga komentaryo atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kay ilabi na pud sa gipos sa mga ato mga kauban pud nga mga CFD. May tungod tong babae igsuon nga nang luwa daw sa ilang gitawag nga butanganan sa lang holy water ba to? No, unya ilang giingon nga kadto daw SDA kun Adventista, no? Pero malibog ta kay Adventista nang wintas pag nangaryos. O wala man na itudlo may gala sa mga Adventista nga mga riyos. O ngani aduna to giingon nga na ako ni mga Sabadistang mga riyos. Na bitaw tinuod na apan dili to kauban namo. Kanang gitawag ison og mga Church of God Seventh Day, dili nila bawal ang aryos og pulsiras og kwintas. Pero ang ilang pagsimba sa Sabado lang gihapon. Mo na magaingon sila mo to ingon to sa CFD nga naa daw kunoy mga Sabadista nga mga riyos og magkurintas. Oh, kana ato na ang kunon nga naa apan dili na kauban namo. O adunay mga pundo karon nga ang pagpahulay ang pagsimba sa Sabado lang gihapon apan ilang gitugot ang kwintas og pulsiras og kining kanang singsing aryos ilang gitugot na og kana mauna ang mga Church of God Seventh Day og uban pa nga mga pagsimba sa Sabado lang gihapon. Pero sa amoy suon nga pundok nga Seventh Adventist nga original yon kining ilang gipanghawaan wala gina magtudlo igsuon nga okayhan na mo ang mga kwintas o mga aryos o guban pa diha mga singsing wala na itugot na mo, no? Mao na nga base pag ingon niya nga SDA siya apan dili siya sakop sa pundok sa gitawag nga General Conference. O Sabadista siya kaya pagsimba Sabado pero dili siya membro sa Seventh Adventist nga matubada nga namugna sa og narehistro sa 1863. Ato lang karuhon ba kay gipatikos pa kayo mo sa Sabadista nga kadto na kuno nang luwa Sabadista kuno to kay niangkon daw SDA siya. So atong tugutan nga niangkon sa SDA siya apan na pangutan na pila man di kaklase ang SDA nga daghan mang mga tao nga nagpauday sa Sabado karon o daghan man di man lang kakamerang grupo ha. Hinoon kini among pundok nga Seventh Adventist, mo ni siya ang original, mo ni ang punuan gibali. Nga daghan lang ni sipak, daghan lang ni gawas. O nagtukob sa pundok unya adunay mga Sabadista nga grupo nga ang pagsimba sa Sabado apan ilang gitugot ang kwintas og aryos og kanang singsing. O so bas mo to nakaingon siguro nga Sabadista na. Karuho mo na to. Kay dili man sa tanang Sabadista kauban na mo sa tinuuhan. Mura bas Katoliko ba nga Dominguista gihapon apan dili mo kauban. Ana ra man guna. Example, ang Domingo pitindaghana nga Dominguista karon di lang diabot nag mga 50,000 ka mga pundok Dominguista. Oh, mo na pag-ingon nga kinsa man tong nakapatay Dominguista to. Oh, diyan na. Umingodugan ng Dominguista,
Usa di ka pundok kapit daghan naman. Klaruhon ba nga pag-ingon og Sabadista SDE ito o karuhon siya og asa nga pundok nga SDE siya nasakop. Kay daghan man nagsimbag Sabado, di man nagkamera. Ipaklaro gyud. Mabita na nga uban na to nga mga commentator ug uban nga mga kauban ko nga mga Adventista nga mga depender. Lugar nang uban ingon nga taga-imig baptismal certificate nga siya god membro gid sa Seventh Adventist kay maklaro man dito. Kung naay gitawag nga baptismal certificate nga siya god Seventh Adventist, di aton dawaton ang kamatuoran, pero ang pangutana, aktibo ba siya nga membro sa Seventh Adventist? Kaya na may mga tao nga niunda na pagpangalagad sa Ginoo, matod pa sa pinulungan ba nga di backslide na pagka Seventh Adventist, o niya pila nakatuig, nga mo na nga nag-aryo siya, kaya na backslide lagi, pero gitugaan lang, Seventh Adventist, pero backslider. Yan na ba? Muna, kining uban ko ng mga tao nga mga matupadiha, ka na mauban mo si FD, bitaw, wala, i-post dayon, nga maunin mga Sabadista. Pastilan, ayo hapon ninyo pagdat, tarungon ba po, nga, ipaklaro gid ba, karuhon mag-ayo, kay, kung niangkon siya nga SDE siya, unya kauban na mo sa tinuuhan, ang pangutana, aktibo ba siya nga Seventh Adventist? Kay basin bag dugay ng niundang, unya mauna nag-aryos na siya, nagsingsing na, posiras na, nagkwintas na, kay dugay na niundang, papangalagad si Ginoo, ni backslide na, dili na siya membro aktibo sa Seventh Adventist. Una ako lang nag-komentaryuhan mga kaigsuunan tungod kay grabe ang batikos sa mga CFD sa katong babae nga ng luwa nga Sabadista daw kuno. Aruhon na to, unsang klase nga Sabadista? Kauban ba namo nga Sabadista? O sakop ba sa Church of God Seventh Sabadista man gihapon? Kaya di man lang kausa na klase Sabadista, daghan man, mura pong Domingista ba? Daghan pong Domingista. Sa amo po Sabadista po, napoy daghang Sabadista. Munang atong karuhon mga kaisunan. Na atong nambiyaan, kaya ko lang isa-isa ba nga ang insakto ba nga pagkomentaryo, atong karuhon kay naanay daghan nga maulawan, daghan ng muriak, kay mauna, nag-away na mga komentaryo dahil sa social media, unya isig dipinsa na, unya mingon itong uban nga, di na mo angkon, kaya nakasaha naman, basti lang, kung di mo mo angkon, kung tinuod ko ng kauban na to, maluoy ba puta. Pero kauban na muna, igsuon, panalitan, kauban na muna, huwag po na muna suguwa, nga maluwa diha. Wala na. Sa amoy isang kabahin, sa kunang giingon, wala na muna kinaiyaha nga, amo ng pang-atakiho ng mga butang simbahan sa Katoliko. Di na muna nakuan. Ang among giatake dire, dili ang mga pundok o simbahan, kundi ang doktrina na may atong sibutan, God. Doktrina, pagtulunan, mauni ang pinaka-importante ng isgutan may gala sa ato nga pagsangyaw sa maayong balita, kining doktrina, pagtulunan. Kaysa ako nang giingon mga kaisuan, unsa pa kanindot ang imong tinuuhan diha nga ngalan nga narehistro sa gobyerno. Unsa pa naka guwapo diha nga naay bersikulo diha mabasa kay na morgan ang mga pundok nga rehistro gani na mga bersikulo. Wag ginay problema. Ang problema na igsuon, kini bang doktrina. Unsa man kalig-on ang doktrina nga sa imong pundok kipasakupan. Nasubay banas Biblia nga mga doktrina kung pagtulunan. Gitudlo banas mga apostolis ang gitudlo ninyo. Muna na kung mga pangutana may gala kay kung ang atong doktrina kung pagtulunan mukawas na ganis Biblia, wa na ginay lami nga doktrina, o kana nga pagtulunan igsuon musangko nas impierno o musangko nas kalaglagan kung ang doktrina kung pagtulunan nga gitudlo sa inyong mga simbahan gipasakupan karon dili ganyan ang babasa sa Biblia ug walay suportado nga bersikulo sa Biblia ug walay itudlo sa mga apostoles, walay itudlo ni Kristo, kana igsuon nga simbahan nagtudlo ana nga wa itudlo sa mga apostoles ug walay bersikulong mabasa, piki na nga simbahan og di na tinuod nga iglesia. Og kanang iglesia may gala mao na gitawag nga muhatod na nato ngadto sa kalaglagan. Kana ako nang giklaro. Mabita ka bantay mo nako nga mag-live ko.
Di mo kabati nako nga atakihon ako ng mga naong ng mga tao. Atakihon naman ng ilang mga sakit diya. Kaya mo na yung klase ko, gipangdake ang mga sakit sa mga tao. Gipangdake ang mga naong sa mga tao. Pamutangan pagsungay ang mga naong sa mga tao, ng mga Adventista, ila pang pang-usbon. Pastilan. O may mahimo ang usbon. Bisa kung saan pag ang naong gipag-usab nila. Oh. Ginahimo ng taas ang suwang. Nakita man ko. Oh, ang akong naong gipang-usog na nila. Wa gyud mo'y mahimo kung usbon ng naong ninyo nako diha sa inyong picture. Kay bisan pag modako ng akong naong diha, mutaas ng suwang diha sa akong naong sa picture ninyo nga inyong gipang-edit, di gyud na makausab sa kung tinuod nga naong. Di ba? Bintahaon ta kon ang akong naong diha sa social media, sa mga picture sa ilang gihimo diha nga taas og suwang, nadaot akong naong diha, bintahaon ta kon maapil ang panagway nga original. Di man gihapon, pabilin man gihapon. Mo nang nonsense iyon. Ikaduha, wa ginay problema nako. Bisag butangan pagsungay nyo kung naong, usbon nyo kung naong, di gyud na nako entertainon, ingnangano, mo na inyong binuhatan, ato lang pasaluon mo anak, baka problema nako. Kanang uban na kaso-kaso eh. Wala. Bisa kung saan pa ko pagkaulaw sa media. Inon pa kanyang mangilad, mga bakakon, ko ana, di gyud na makatandog nako. Wa po'y mugawas nako nga mga pulo nga kanang mukontra ninyo. O di dyo makalaom nga ipangsumbong tamos pulis. Estilan, binata naman na. Binata na. Di na kinaiya na mo. Sa mga Adventista, mga defender, sa mga SDing, mga debatador, nga mga magawali, bisag unsaon migdaot ninyo, di gin mo makaingon nga ipangsumbong tamo ato na mo sa isumbong naglibel, wala na mo na. Tamo siguro, inyo nang himuon, pero sa mo, wala na. Now, parang tamang kaigsunan, unsa man ka-importante ang pagtulunan. Unsa man ka-importante ang doktrina nga dapat natong sundon, mga igsoon. Hibalin ninyo, nga si Kristo mismo nagsulti na gid. Nga adunay mga tradisyon, adunay gitawag igsuon nga mga pagtulunan nga dili hinimo sa Dios, hinimo rag tao. O gitawag siya mga tradisyon. Gitudlo nga mga pagtulunan nga dili mabasa sa Biblia. Gitudlo nga mga doktrina nga wala itudlo sa mga apostolis. O gitudlo nga pagtulunan nga tao ray naghimo, gitawag siya tradisyon o kanakulba na mga higala nga pagtulunan. O sa ingon ni Kristo, Marcos 7:8, kawang lamang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang gipakadoktrina ang kalagdaan nga nimo lamang tao, gibiyaan ninyo ang kasuguan sa Dios o gipalabi ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. Makaigsuonan kang Kristong pinulungan, di na basta-basta, dili na akong pinulungan kang Kristo na. Nga adunay pagsimba, nga kawang lamang, sa lain nga pagkasulti, pagsimba nga dili dawaton sa Ginoo, kung kanang gisunod nga mga doktrina kung pagtulunan, tao ra ang nagbuhat anak. Kung sabay sumpay dito, sa versikulo 8, kay inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios. O gipalabi ang kasuguan sa tao. Diha ang problema, mga kaigsunan. Diha ang problema. Kaya sa Usias 4, versikulo 6, klaro ang giingon dito. Ang akong katawhan na laglag kay nakulangan sa kahibalo. O nalimot sila sa kasuguan sa Dios. Kana mo'y bantayanan, mga higala. Daghan ang malaglag inangano na kulangan sa kahibalo. Unsa nga kahibalo? Kahibalo sa bala ang kasulatan. Namo rin mga bright na mga tao nga master kayo sa mga referensya. Bisag asa paklia, encyclopedia, world history, book of knowledge. Basta daghan ang referensya nga memorize pa isang mga pahina. Problema lang kay ang Biblia. Wa kay bawog asa repet nga sulat ang napulo kasugo. Wala kay bawog unsay doktrina itudlo sa mga tao nga dapat itudlo para matuman sa mga tao para maluwas sila. So tiyan ta mga kaigsuonan,
frankly speaking lang, ang doktrina, dako ni siya, dako ni kalabutan sa atong kaluwasan. Wala may laing manuluwas si Kristo man gyud. Kay sa buhat 4:12 resulta man dito, nga wala na lain pangalan sa silong sa langit gihatag nga maluwas ta. Kisa ngalan ni Ginoong Hesus or ngalan ni Kristo. Sa ato pa kanang mga ngalan sa mga relihiyon di na makaluwas na to. Wala na may laing ngalan. Ang ngalan ng Ginoong Hesus. Unya, kini mga ngalan karon nga nas gobyerno, giresos gobyerno, mo nagiingon nga dili makaluwas nato ang relihiyon. Dili makaluwas na disuon kining pangalan nga giresos gobyerno. Mismo gani si Kristo wala mag-introduce sa ngalan sa pundok nga atong sudlan para maluwas ta. Wala. Simple nga pangutana, simple nga tubag ni Kristo. Nangutana ang taong dato sa Ginoo nga magtutudlo, Mateo 19:17. Magtutudlo unsa man akong buhaton para makabaton ko sa kinabuhing dayon. Ang tubag ni Kristo iyan og tinuod nga tubag kay Dios may gipangutana. Og matod pa ni Kristo, kung gusto kang musulod sa kinabuhi, bantayi ang mga sugo. Munit tubag si Ginoo. Kung gusto ka moadtog langit, tumana ang balaod si Ginoo, tumana ang mga sugo si Ginoo. Kay munit tubag ni Kristo. Unsa man sugo ang tumanon? Sumala pa sa Deuteronomio 4 versikulo 13, ang nasulat nga napulo kasugo sa duruha kapapan nga bato, ipatuman sa mga tao. O sa tumanon, napulo kasugo. Unang doktrina ang kinahanglan. Pagtulunan, kay bisan pag ibutang nimo sa imong rehistro, ibutang da simbahan ang karatula diha, butangan pag Kristo, butangan pa diha ngalas Ginoo, dili man na problema. Problema diha kung ang doktrina wa magkadimao. Problema diha kung ang doktrina wala matunong sa Biblia, mga kaigsuonan. Usa sa tinuod nga doktrina nga dapat itudlo sa mga tao nga nag-angkon nga tinuod nga iglesia, usa mao ang pagtuman sa napulo ka mga sugo. Usa gina. Oh, dili mahimo nga miingon ta nga kining among pundok tinuod gini, gitukod ni Kristo, apan di mo introduce sa napulo ka mga sugo, palpak ng pundoka, di na tinuod. Mo nagiingon nga ba ra na. Oh, usa ingon ni Isaiah ni Kristo, Marcos 7 versikulo 6, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Adunay mga tao nga sige matupad diha, sangpit sang alas Ginoo, apan wala magtuman og sugo sa amahan. Niingon ang Ginoo, di gyud mo kasulod sa ganyan langit. Oh? Basta ingon sa Ginoo, Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanaw Ginoo magkasulod sa ginharias langit. Kay di man tanan, kisa ba ni magkasulod? Nga karon panahon may gala halos tanang pundok nagsampit sa ngalan sa Ginoo, nagampo sa ngalan sa Ginoo, nakaila kuno sa ngalan sa Ginoo. Problema lang kay wala magtuman og sugo. Niingon ang bersikulo nga kanang mga tawhana wa nako na mailhi og nagbuhat nagdautan. Naliman ka na. Bisan pag nakaila kas ngalas Ginoo, gamiton nimo ang ngalas Ginoo sa mga milagro, sa mga pagpanambal, pag-ayog masakiton, sangpit kas ngalas Ginoo, pagpagawas o mga yawa, gamit kas ngalas Ginoo. Apan ingon na yung Ginoo, wala ko kamo mailhi, pahawa kamong tanan, nagbuhat og dautan. Mateo 7:21, paingos 23. Ang question diha mauni, nganong ginganlan magdautan ang mga tao nga nag-ayog masakiton gamit ang pangalas Ginoo? Nganong ginganlan magdautan ni Kristo ang mga tao nga naghimog milagro gamit iyang ngalan? Nganong ginganlan magdautan ang mga tao nga nagpagawas og mga yawa gigamit ang ngalas Ginoo?
apan nganong niingon man ang Ginoo, wa ko kamo mailhi, pahawa kamong tanan nga nagbuhat og dautan. Pangutana, nganong nahimong dautan sila? Usara ang hinungdan, kay wala magtuman og sugo sa Ginoo. Salmo 119, 155. Dili maluwas ang mga dautan, kay sila wala magtuman sa sugo sa Dios. Kinsa daw ang dautan? Mga tao nga wala magtuman og balaod sa Ginoo. Kinsa pa ang mga gitawag og dautan? Mga tao nga wala magtuman sa kabubuton sa amahan. O sa kabubuton sa amahan, kasuguan. Salmo 40, versikulo 8, matod pa sa Biblia, nagkalipay ako sa pagbuhat sa imong kabuton o Diyos ko, ang imong kasuguan aniya sulod sa akong kasing-kasing. Dili garantiya nga kabaluta mo ampo sa Ginoo, pinaagi siyang pangalan. Dili garantiya nga kabaluta mo paggawas o mga yawa. Dili garantiya nga mananambal ka gamit ang alas Ginoo. Dili garantiya na nga ikaw anak nas Ginoo. Ngano man, klaro ang bersikulo sa Matthew City, versikulo 21, paingos 23, matod pa ni Kristo, akong balikon pagbasa. Dili tanan magaingon ka na Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong amahan nga anaas mga langit. Sa diha ang gisulti ni Kristo, daghan ni reklamo. Unsa may lang reklamo? Matthew City, versikulo 21, 22. Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, dili ba naghimo man kami mga propesiya tungod sa imong pangalan og nagpagula og mga yawa tungod sa imong ngalan og naghimo og daghang milagro tungod sa imong ngalan? Unya di mi kasul. Nagamit mig mga sa imong ngalan og milagro, nigawas ang mga yawa gamit ang imong ngalan. Nanambal og masakiton gamit ang imong ngalan, unya di mi kasulod sa imong ginharian. O sa ingos Ginoo, kay wala mo magtuman sa kaubuton sa akong amahan. Karon sa may tawag niya 23, o kon niya magaingon o kanila, wala ko gayud kamo igkaila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan. Liman ka na. Gitawag gihapon sa Ginoo og dautan. Nanambal gigamit ang ngalan sa Ginoo. Ni pagawas o mga yawa pinagas ngalan sa Ginoo. Naghimog propesiya gamit ang ngalan sa Ginoo. Pero malibog ka, nganong ginganlan magdautan sa Ginoo? O sa rason, wala magtumag sugo. 1 Juan 2, versikulo 4 nagsulti, bisan kinsa nga moingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo kanang tawhan na bakakon o wala kaniya ang kamatuoran. Laliman ka na. Tawgon tagbakakon sa Ginoo kung nagkaila kaniya, makailatas Ginoo, pero wala magtuman og sugo kanang tawhan na bakakon o wala kaniya ang kamatuoran. Muna'y usay igsoon. Kung tinuod kang relihiyon, kung tinuod kang bundog, itudlo ang napulo ka sugo. Kailhanan siya. Ilhanan siya nga mauni siya ang doktrina sa tinuod na iglesia ang napulo ka mga sugo. Nya karo kanay mga tao miingon na kining among pondok tinuod ni gitukod ni Kristo. Pero dili itudlo ang napulo ka sugo. Daghan ang moangkon na kini among pundok tinuod gini gitukod ni Kristo, apan dili itudlo mingon pa noon nga wa naroy napulo ka sugo brad, duha na lang. Usaw mo na pagkatinuod sa pundok kun mo na istorya. Sa dihang giduha ang napulo ka sugo na wa kun napulo. Duha na lang. Gugmas Ginoo o gugmas si katao. Ngano man ilang gilikayan ang 8 ka sugo. Wa sila kabantay nga kung giduha ang napulo ka sugo, nagpabilin gihapon ang napulo ka sugo. O sa giingon sa Mateo 22, 34 paingon sa 40. 36 o 40. Tanan to. May nangutana sa Ginoo, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan.
Nagipangutana, unsa daw ang dakong sugo sa kasuguan? Ang tubag sa Ginoo mao ni. Mingon siya, og si Jesus mitubag kaniya. Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios, labis nga tanan, tibok kasing-kasing, tibok mong kalaog, tibok mong salabutan. Mao kana ang unang sugo. Ang ikadang sugo sulusamara. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Kining duha ka mga dagong sugo nagasuka diha ang tibok kasuguan og ang mga propeta. Nawala ba ang napulo ka sugo giduha na? Sakto man nag-iingos Biblia. Nga ang napulo ka sugo gilangkob sa duha. Ang pulong nganing paglangkob sa duha, naara gyapon ang napulo ka sugo gilangkob lang sa duha. Ang ila kay lahi man. Ang paglangkob sa duha, nawala man ang walo, kay duha ni nabilin, dili na mao, mga kaigsuunan. Unsay pasabot sa giingon nga, nalangkob sa duha, ang balaod sa Ginoo, gugma sa imong isig katao, o gugma sa Dios. Mao bitaw ni hinungdan mga kaigsuunan, nga ang napulo ka sugo, gisulat sa duruha ka papan nga bato. Kabantay mo? Pwede raman unta sulaton sa usalang kapapan nga bato ang 10 Commandments. Pwede ra. Apan nganong giduha man yun? Nganong giduha man pagsulat? Tungod kay adunay gipasabot ang Dios. Kay ang usa ka papan nga bato nagrepresentar sa gugma sa atong Ginoo. Ang usa ka papan nga bato nagrepresentar sa gugma sa atong silingan o isig katao. Nakaron, pila man kasugo ang nasulat sa usa ka papan nga bato nga nagpunting sa gugma sa atong Dios. 4 kasugo sila. Sa usa ka papan nga bato, adunay 4 kasugo nga gisuwat sa Ginoo. Unsa mang sugoa? Yeah. Dili ka magbaton og Dios nga lain. Unang sugo to. Ikaduhang sugo, ayaw pagyukbo og mga ribulto. Ana. Ikatulong sugo, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pasipala. Ikaapat nga sugo, hinumdumi og santuson mo ang adlaw nga Sabado. Kanang 4 ka sugo nasulat na sa usa ka papan nga bato. Nalangkob diha. So pulong nalangkob, wala na wala. Kung imong gihigugma ang Dios, ayaw pagbaton o daghang Dios. Kung imong gihigugma ang Ginoo, ayaw pagyukbo og mga ribulto. Kanang mga larawan kinulit. Kung imong gimahal ang Ginoo, kung gihigugma nimong Ginoo, ayaw pasapad ang pangalan. Sunod, kung imong gihigugma ang Ginoo, mubalaan ka sa adlong Sabado. Muna usa diha. 4 ka sugo ang nalangkob sa usa ka papan nga bato. O kanang 4 ka sugo nagrepresentar na sa gugma sa atong Ginoo. Sunod, unsa sugoa ang nasulat sa usa ka papan nga bato, kay duha man to. Adunay 6 ka mga sugo. Nga kanang 6 ka sugo nagrepresentar na siya sa gugma sa atong isig katao kun gugma sa atong silingan. Unsa sugoa? Mga anak butahod o ginikanan. Para sa tao na. Dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka manapaw, dili ka magsaksig bakak, batok sa imong isig katao. Sunod, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katao, sa balay sa imong isig katao, sa ilang kahayupan, sa ilang mga mananap, o sa ilang mga sulug-sulugo og babae lalaki, o sa bisan unsang butang nga dili imo ayaw kaibog anak. 6 ka sugo ang nasulat sa usa ka papan nga bato. O kanang 6 ka sugo, mao na siya ang nagrepresentar sa gugma sa atong isig katao. Yung pangutana, sa nalangkop ang 2 ka sugo, sa gugma silingan o gugma sa Dios, ang pangutana, nawala ba ang napulo? Wala mawala ang napulo, kaya gilangkob lang. Niingon ang bersikulo 40, niining 2 ka mga dagkong sugo, nagasukad ang tibuok kasuguan. Meaning, niining 2 ka mga dagkong sugo, gugma sa imong Dios o gugma sa imong silingan isig katao, naadiha ang napulo ka mga sugo. Wala na wala.
Nga naman, kung imong gimahal ang imong silingan, di na mo siya kawatan, mutahod kasi mo mga anak, ang mga anak mo tulog ginikanan, dili man napaw, di mangawat. Di ka maibog sa butang nga dili mo, kung imong gimahal imong silingan. Kung gimahal imong Dios, usara imong Dios. Di ka mayugbo maribulto. Di ka mo gamit sa alas pasipala. Santuso ni mga daw Sabado. Kana, kung gimahal imong Ginoo. Laktag na pagkasulti, ang gugma sa imong isikatao, mo ni mga sugua nga itong mabasa. Roma 13. Roma 13, versikulo 9. Ang mga sugo nga nag-ingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, o bisan unsa nga sugo kinalangkob nining mga pulunga, higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Natanawa, nalangkob diha ang unom kasugo. Higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, na diha ang unom ka mga sugo. Higugmaa ang Ginoo, labos nga tanan, na diha ang upat ka mga sugo. Lakto ng kasulti, wala na wala ang napulo kasugo, bisan pag nalangkob sa duha kasugo, mga kaigsunan. Ang uban lahi man. Sa diha nalangkob sa duha, ay duha na lang ba, duha na napulo ron. Malibog ta. Duha na lang daw, wala na napulo. Kasagaran sa mga ubang nga pundok mo ni gamiton. Bago na ron ba, duha na lang kasugo ron. Bingon siya na nga, awa na ng Sabado, duha na lang kasugo ang gituman. Pero malibog ta. Kana mga tao nagwali, duha na lang kasugo sa ilang simbahan, kundi sa Katoliko, wa na ribulto. Nganong gituman manimo nga di ka magyugbo ribulto, nganong gituman nimo nga di ka magpatay, nganong gituman nimo nga mutahod ka ginikanan, gitudlo nimo sa imong simbahan, mga anak mo tahod mo ginikanan. Di ta magpatay, di ta mangawa, di ta manapaw. Nganong gitudlo man ang siyam kasugo, ang pangutana. Nganong ang usa kasugo, di man itudlo? Gitudlo sa napulo kasugo, sa mga simbahan karon. Gitudlo ang siyam kasugo. Kay walay pastor karon, walay pastor sa mga simbahan ng Dominguista, nga moingon, mupatay mong tao, mga awat mo wala. Gitudlo na nila nga ayaw mong patay, ayaw mong pagpangawat, ayaw mong panapaw, ayaw mong pagsagsibakak. Gitudlo na sa mga pastor sa Dominguista. Apan nga nung labyan man tong ikaapat kasugo, nga musantos tag Sabado, nga kauban ramana. Tanawar ha? Tanawar. May nga, wala na nang napulo kasugo, Brad. Ang mutuman na katulamang naulipon sa Ehipto. Kay sumalabas, Deuteronomio 5, versikulo 15, ang mutuman daw sa napulo kasugo, katulang naulipon sa Ehipto. Apan ang nagwali, nituman pog siyam kasugo. Kay, kasagara nga magwali nga ang mutuman sa napulo kasugo, ang naulipon sa Ehipto, ang ilang simbahan, waribulto. Waribulto. Di natuman sugo. Wa po na tudlo magpatay, wa po na ngawat, wa po na napaw. Unang anong gabantay mo ani nga wala man sa puna ulipon. Mo na makalibog. Ang napulo kasugo gisulat sa Ginoo sa usalang kahigayon. Ang ikaapat kasugo kauba na siya sa siyam ka mga sugo. Apan nganong ang itudlo katurmang siyam, di man itudlo ang Sabado. Tanawara ang delikado. Nakaron, kung itudlo ang siyam, ang Sabado dili itudlo, unsay may tabo. Santiago 2, versikulo 10. Bisan kinsa nga nagabantay sa kitabukan sa kasuguan, apan malapas ang usa ka bahin niini, siya mahimong manilapason sa tanan. Kabantay mo. Bisan pag imong gitudlo nga ang siyam tumanon, ang usa ka basugo dili tumanon, way kwinta ang siyam nga imong gituman, kay ang Sabado imong gilapas. Mahimo gihapuntang
manilapason sa tanan. Kung itudlo ang siyam kasugo sa napulo kasugo, unya ang Sabado dili itudlo kay wala na kuno. Kung malapas gani ang Sabado, kung matuman ang siyam, unya malapas ang Sabado, lampurnas tanan ang hinungdan niya, usalang kabalaod. Muni kulba mga ikala. May pagtanaw ni Sister Doloriap Galio na nakaroon sa Kisul Bukidnon, kung sila mamalhin. O usab ni Brother Richard Burden Velarde, may pagtanaw po niya. O ni Brother Nilboy Katugal Pedrano, na nakaroon sa Likapaw. Umayong gabi di Brad. No? So, padayon tama kay Iksunan. Ang doktrina sa tinuod nga iglesia nagtudlo nga ipatuman ang napulo ka mga sugo. Kung wa mo mutudlo ana, kung ang inyong pundo karon gipasakupan wala gani mutudlo nga ipatuman ang 10 commandments, kanang pundo ka piki na og di gyud na tinuod. Nganuman, kay ang tinuod nga iglesia, ang tinuod nga pundok nagtudlo na nga ipatuman ang napulo ka sugo. Usa ingon ni Kristo, sa gisugo niya ang mga apostolis, lakaw mo sa tibok kalibutan, iwali ninyo ang may balita. Tunan ang mga katauhan, botismuhi sila, sa ngalan sa man sa anak o sa balan nga espiritu, o tudui sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo ninyo. Usay tugon, tuduan sa pagtuman sa tanang sugo. Unya karon kay ang Sabado gisugo mo na. Nganong laktawan man? Nganong itundo katuruman di magpatay, katuruman di mangawat, katong di manapaw, katong di maibog, o kung dili ka Katoliko, ang mga itudlo, siyam. Pero Katoliko ka, o Roman Katolika, ang itudlo, 8 raman lagi. Kaya naman sila ribulto, dili itudlo nga bawal ang pagyubog larawan. Dili po itudlo nga Sabado ang simba. Ang itudlo, katurang siyam. Ang katurang 8. Nganong 8 may itudlo nga napulo man na? Niingon ang Ginoo nga ipatuman, tuduan pagtuman sa tanang sugo. Unya kung tanang sugo, nganong laktawan mo itong Sabado? Nganong laktawan mo itong ribulto? Nga di sugo mo itong dili magyukbo? Nganong 8 may itudlo? Sultian to mo. Kung 8 inyong tumanon sa napulo ka sugo, impierno ang padulngan. Impierno gyud. Kay bisan kinsa nga nagbantay sa katabukan sa kasuguan na panmalapas ang sa kabahin niini, mahimo siyang manilapason sa tanan. Gilapas ang 2 ka sugo, gituman ang 8. Way kwinta ang 8 gituman, kay naay 2 gilapas, o ang sala, mugawas lang kung naay lapason nga balaod, o ang sala, bayran o kamatayon. Romas 6:23. Ang giingon ni Kristo, giingos Biblia, Osyas 4 versikulo 6, ang akong katauhan malaglag kay nakulangan sa kahibalo o nalimot sila sa kasuguan sa Dios. Kinsa ang malaglag ang nalimot sa balaod sa Ginoo. Kinsa ang malaglag ang naglapas sa balaod sa Ginoo. Kinsa ang di maluwas ang di mutuman sa balaod sa Ginoo. Ngano man makaingon tag di maluwas, si Kristo mismo nagsulti. Kung gusto ka moadtog langit, tumanang sugo, bantay ang balaod, kung moadtog kag langit. Ato ni mga tao karong panahon nga ganahan moadtog langit, di mo sugo. Ganahan moadtog langit, mahadlok og impierno, apan dili mo bantay na pulo ka sugo, unya mahadlok ma impierno. Ganahan moadtog langit, di lang mutumag na pulo ka sugo, unsaon pa ka langit ana? Nga di man mutuman, pero ganahan moadtog langit. Mo na giingon ba nga, huna-huna ray langit, pero ang binuhatan impierno. Di na maluwas. Nga naman, ngon dili maluwas, hukman ka sumala sa atong binuhatan. Wala ba ingon ang bersikulo, hukman ka sumala sa atong huna-huna. Kay huna-huna ra, o daghang malangit, o bisag mabuhat magdautan, daghan malangit, kay huna-huna gid. Kay musugot sa dili, mga isun. Bisan pag-unsa kadautan ang tao. Bisan pag-unsa ka manilapason ang taos balaod, magunahuna man ang langit. Labi nang masakit na, hunahuna ka ng langit. Problema lang kay hukman ta sa atong binuhatan, dili sa tong huna-huna.
2 Corintios 5, versikulo 10, kitang tanan mo atubang sa hukmanan ni Kristo, aron ang matag usa kanato magadawat sumala sa nabuhat sa tong lawas, maayo kung dautan. Ang basihan sa hukom, ang atong binuhatan. Usa na. O ang basihan sa Ginoo sa paghukom, kung kinsa ang malangit o kinsa ang maimpierno, ang napulo ka mga sugo. Unsay giingon ni Pablo sa napulo ka sugo? Roma 7:12. Ang kasuguan balaan, ang kasuguan matarong, ang kasuguan maayo. Kung atong usahon, ang napulo ka sugo balaan, ang napulo ka sugo matarong, ang napulo ka sugo maayo. Unya ang pangutana, nganong di matamutuman aning balaan man ni, maayo man ni, ug matarong man ni, nganong di kayan mas tao? Usa may naa, sa napulo ka sugo nga ang tao di man makatuman. Ngayon pag lisod, di man lisod in taon, oy. 1:15 versikulo 3, ang ilhanan nga imong gihigugma ang Dios mao nga tumanon nimo ang mga sugo sa Dios, kay ang iyang sugo dili lisod tumanon. Bible na good news na. Dili lisod tumanon ang balaod sa Ginoo. Nan karon, kung may basihan sa Ginoo ang napulo ka sugo, tan-awon sa Ginoo ang 10 commandments sa hukom na, kinsa ang ibutang sa langit o kinsa ang ibutang sa impierno, ang tan-awon sa Ginoo ang basihan ang napulo ka sugo man. Ang pangutana, unsay mahitabo og dangatan sa mga tao nagyukbo og mga rebulto? Unsay mahitabo sa mga tao nga mulapa sa adlaw Sabado nga naa mas napulo ka sugo? Pagtanaw karon, uy, Dominguista man ka, Domingo man ka, Sabado man diri. Di ka pasar. Sunod, uy, dili ka magyukbo og mga rebulto, uy, nagyukbo man ka. So di ka pasar. Muna nga si Isaias nag-awhag na to. Kung tinuod kang magwali, iapil pagwali ang napulo ka sugo. Isaias 8 versikulo 20. Ngadto sa kasuguan o sa pagpanghimatuod, kung sila dili mo sulti sumala nining mga pulunga sa pagkamatuod walay kabuntagon alang nila. Ang iglesia kon pundok kon relihiyon nga di gani muwalig balaod, ngit-ngit pas alkitran itong pas anuos. Og ang membro ana magsubay sa ngit-ngit nga dalan. Mo na pinakatinuod magkaigsunan. Di gani ka mo sunod unsa ang naas Biblia. Di ka maluwas. Mo na pinakalaro nga istorya. Sige mo na muhukom magkabrad. Usaon mga tinuod magina. Nga kung di ni mo sundon unsa naas Biblia, di ka maluwas. Tungod kay ang Biblia na apil sa requirements sa kaluwasan. Na-appeal siya. O sa ingon ni Ginoo, sa Ginoo, matod pa niya, kamo nagasusi sa balaang kasulatan, kaya nagunahuna man kamo, nga pinaagi ni ini, makaplag, makabaton kamo sa kinabuhing dayo. O sa ingon si Ginoo, inyong gisusi ang balaang kasulatan, kaya nagunahuna man kamo, nga pinaagi ni ini, makabaton kita kinabuhi nga dayon. Unsa daw? Ang Biblia na apil. Nga sa ato pa, kung ang tao dili mo tuo unsa naas Biblia, o ang Biblia pulong sa Ginoo, di ta maluwas. Nganuman, bulahan ang tao nga mutuo sa pulong sa Ginoo. Og mutuman ini, Lucas 11, versikulo 28. Ato tanahon ang Lucas 11, versikulo 28. Apan siya miitubag kanila bulahan painuon ang mga nagapatalinghog sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Unsa daw? Bulahan tong naminaw sa pulong sa Ginoo ug nagtuman ani. Unsa may pulong sa Ginoo? Kining Biblia. Bulahan tong naminaw sa pulong sa Ginoo. Bulahan to nagbasa sa Biblia og nagtuman unsay gibasa. Bulahan siya. Mga igsoon, sa di pa tamo tapos, adunay giingon sa Ginoo. Unang Timoteo 2:3-4.
Kahimut-an sa pananaw sa Dios nga ang tanang tao mga luwas unta og mahibalo sa kamatuoran. Timan-i ang Dios Ginoo. Gustos Ginoo ang tanang tao maluwas gyud, walay malaglag. Ikaduha, gustos Ginoo nga tao mahibalo sa kamatuoran. Unsa maning kamatuoran nga dapat natong mahibal-an nga may gustos Ginoo. Number 1, ang Biblia. Ang Biblia, sumala pa sa 1:17, balaana sila pinaagis kamatuoran, kaya ang imong pulong mauman ang kamatuoran. Gustos Ginoo nga masayod ta unsay naas Biblia. Kaya ang Biblia, pulong sa Ginoo og kini kamatuoran. Ikaduhang kamatuoran, Salmo 119:142. Ang kasuguan sa Dios kamatuoran. Buti pasabot nga ang Ginoo gusto nga masayod ta unsa ang kasuguan nga atong sundon, unsa ang kasuguan sa Dios kay kini kamatuoran man. Munan dapat masabtan nato. Tungod kay kun ang tao dili masayod unsay balaod sa Ginoo, malaglag siya. Oseas 4:6. Ang akong katawan malaglag kay nakulangan sa kaibalo ug nalimot sa kasuguan sa Ginoo. Busa ingon ang Ginoo, gusto nako nga mahibalo mo sa kamatuoran. Mahibaw ta unsa ang balaod sa Ginoo nga dapat atong sundon. Ikatulong kamatuoran, Juan 14:6. Ako ang dalan ug ang kamatuoran o ang kinabuhi. Walay makaadtos amahan kung dili pinaagin ako. Niingon ang Biblia, niingos Kristo, gusto nako masayod mo sa kamatuoran. Kinsa ang kamatuoran usa? Si Kristo ang kamatuoran. Ug dapat masayod ta kinsa si Kristo. Unsa ang gitudo ni Kristo? Mo nag-iing sa Biblia, Mateo 11:28. Magtuon mo nako, ingos Kristo. Magtuon mo nako kay makapahulay mo ang akong yugo gaan, ang inyo bugat, ug magtuon mo nako. Magtuon tas Ginoo. Tun-an nato. Unsa kinabuhi ni Kristo? Manang miingon ang uban ng kaigsuonan nga kining among pundo gitukod ni Kristo. Unyawa sa kabantay nga ang Kristong nagtukod sa balistang dako, as si Kristo nga nagtukod ang pagsimba Sabado. Unya ang naglim nga mo gitukod ni Kristo, Domingo ang simba. Layo ras tinuod na. Layo ras tinuod. Kinahanglan masayod ta nga kining Kristo nga nagpurma og nagtukod og iglesia Dios na. Kining Kristo nga nagtukod og iglesia Sabadista na. O kining Kristo nga nagtukod og iglesia di na mokaon og karing baboy. Ato nang tun-an kining Dios igsuon nga atong giila nga may nagtukod sa atong iglesia. Pero ang pangutana, sukwahi. Daghan mo angkon, ebenas mga CFD, kini among bundok tinukod ni Kristo, ila pa ganin sawayo si Suwait, kadugay na namatay. Kini sa Badista, ang tukod na, si kito man nag-utok, mo ilang ingon. Mo ilang ingon. Apa na pangutana, sa ako nag-ingon, bisan pag pila pa ka referensya ang nag-claim nga si Kristo nagtukod sa Roman Catholic, bisan pag usapan na ka labisang referensya, kung Biblia di gani mabasa, palpak na nga referensya. Di nakapasar sa Biblia. Atong balihon, pananglitan, ang imong pundok dili mabasa sa referensya, ang mga doktrina wala sa referensya, unya naas Biblia, kanang pundok ka tinuod na. Kaya dili pwede nga mulabaw ang referensya, magpilde ang Biblia. Bisan pag Biblia ray ako, bisan pag usa ka lamisa inyong referensya, di na kapulpog, di na kapilde sa pulong sa Ginoo. Kaya matoy pa sa Biblia, ang Biblia gisulat uban sa lamdag sa Dios, sa paghatag og pagsabot sa kaluwasan, paghatag og pagsabot sa kaalam sa kaluwasan, pagtudlo unsan pagbuhat og matarong, pagbadlong, pagsaway o pagtulid o pagtudlo. Muna role sa balang kasulatan. Muna nga kining atong gihimo karong mensahe mga kaibigan, atong panikamutan. Kaya atong pag-angkon nga tinuod ng reliyon, ipakita og naay suportas Biblia, tinuod gid ang punduka, way lalis. Mo nag-ingon nako nga ni ata sa gubat sa doktrina, encuentros pagtulunan, inangano, delikado,
kundi ta masayod sa doktrina nga atong gisubay nga di na maday mao. Delikado ang atong padulngan, mga kaigsunan. Mauna, salamat kayo. So, sa di pa ta magtapos, ato sa ning itimbayag maayong gabi si Brad Job, o si Brother Richard Beden Bilarde, o usab ni Sister Karel Igang, maayong pagtanaw din ninyo. O ayaw mo kalimot na ang atong live i-share lang gina siya. Maor na ang hangyo ninyo. Aron sab nga makatabang ta sa pagpakailap sa mga balita, pinagis pag-share sa atong live, aron daghan ang masayod, bisan pa sa gawas sa Pilipinas. Magambot as pagtapos. Minahal nga Diyos, kanay ikaw sa mga langit, salamat din ang kagabion. Salamat sa mga panahon na kaya kami sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalang ini, ang magkatauhan na namin ng tanaw, ang masabtan ang mensahe, masabtan ang tinuon ng doktrina, na imong gitulo nga naas balang kasulatan. Salamat usab sa imong pagpasaylo sa mga sala nga nahimo. Ako ang gisalig madawat, pinaagil lamang sa bugtong anak na among manluluwas amin. Bano sa alas timbangan sa katarungan ako si Brother John de la Piña, kaninyo, nga ang pagbutyag sa kamatuoran sa kaluwasan, aban ang pagtibig sa kamatuoran may krimen sa katauhan. Salamat ming gabi. God bless og babay. Bersikulo lang, walang personal.